Flowers for you. Kay gano mo. Di ka mo na. Hindi ko na flowers. Sabi mo niya. Gusto ko money. Di na po na. Money, money. Ako na ito sa lain. Oy. Oh, thank you. Ay, uwi. Uwi kayo. Uwi kayo. Reaction niya. Kulang ko, Albi. Uwi kayo. Teresa. Flowers for you. Hindi mo na. Tingin mo ka dapat. Di ko mo dawat og plastic kay sama ra nga plastic imong paghigugma. Siyempre ko tagaan, pero maliban sila. Oy. Mira. Flowers for you. Yay, thanks. Layo pa mong Valentine's. Eh, galang ka na ko daan. Ay, malata. Dili, di ba na plastic ba na? Wag yun kay ayon yun. Manghatag naman na po ka plastic. Ako nagituyo pa di malata. Chen, flowers for you. Thank you. Sige, kasulti mo. Salamat, Pao. Bisag dili siya fresh. Ako nagituyo nga plastic Kay? para di malata. Unsa, basura ko? Dili ang buwag ba? Ala, no. Og taga-tigag ka ng tinuod, malata man na. O, mao ra gihapon. Di mo ko gitagan, bro, kog basura ra kay dili malata ang buwak kay mo gihatag. Dili oy, dugay nung kay na pag tinuig. Ala, no. Nak, nakalimtan ti ka na. Sa Flowers for you. Tawahin ni mo eh, karon na lang kamo. Karon na lang kung mahatagan. Ikaw na eh. Di mo na tinuod. Kilong, sige tagaan ka. Medyo ka. Di mo na tinuod. Pareha na si mong gugma dali nako di na tinuod. Aw, ito ilabay ta lang ni. May pa. Labay na lang na. Gang. Flower for you. Makalitan man sa tanin mo ay. Tagagi ka na ko. Nagis ko pag tag SSSS din ha, mapamagdos. Magani kita na ka sugdan na ka nako. Sugdan na ka nako kuan ba? Gam. Kana ka nako buwag daan. Maunahan niya ko. Para SS na ni. Oh, ito man ni. Sugod pa lang na siya basin pa. Basin. Wala hatag ni ma. Thank you. Ano sa nakauna ka ni? Wala ako lang. Ganahan ganahan ako matag nimo. Iwahay lang ako ang kuan. Nana siya chocolate. Ay, mahal chocolate. Di, ay, wala akong idayo kitag mamiso.